plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mahanaw ang tanan, bisang kalibutan. Mahanaw sa Dalaygon ng Dios nga magpanalangin ka na to og mag-uban sa matag usa o sa atong pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaing pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita. Amahan na mo nga Dios ang kagagahon. Dios nga mo'y naghatag ka na mo kadaugan ng proteksyon gikan sa mong pagbangon kaginang buntag hangtod nining taknaan. Nabati na mo o Diyos ang imong pagpanalipon, ang imong pag-uban, ang imong pagtakbo sa tanan nga kikinahanglan sa matagusan. Niya kami o Diyos aron sa paghalad sa among kinabuhi, sa pagpasalamat kanimo, sa pagdaig pagpasinuhog sa imong ngalan. Amahan Diyos sa magagagahon. Salamat o Diyos sa kadaugan o kalampusan ang among nabatunan. Din o Diyos among naangkon o Diyos ang imong mga panalangin, nabati usab namo ang imong mga saan. Salamat Ginoo sa walay hunong nimong pag-amumag kanamo. Niya na usab kami amahan aron sa pagpaminaw kanimo, sa pagpamati pagkat-on sa mga pagtulunan nga imong gibilin sa balaang kasulatan kini para kanamo. I-bless Ginoo ang matag usa nga sa amo ang pagpakig-uban karon. Doon na usab kami mahinumduman nga mga pulong o makatunan nga mga pamaagi nga maghatod kanamo sa kinabuhing way katapos. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo. Salamat o Dios sa imong pagatiman kanamo. Imo kaming giamuma sa tanang panahon. Busa dawata o Dios ang among mga pagdahay, pagpasalamat. Dios ka nga wala kayo'y makakumpara kanimo. Dios ka maluluyon kanamo ug andam kanunay sa pagluwas kanamong nahigugma kanimo tungod kay imo kaming gitudloan sa paghigugma kanimo. Salamat o Dios nga bisan pa sa among panag-uban karon dunay mga mabatunan nga kaayuhan, kabaguhan, din ang kadasig kalig-on sa pagpangalagad pagtuo diha kanimo may among maanggon. Among idiklarar sa among panag-uban sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga magapanalangin kanato mga igsoon sa atong panag-uban. Medyo nalit ko tungod kay nag-sit up ako sa mauno kay wala man siya mo pagawas kanang murag na daot ang iyahang kanabitang saksakanan tungod kay siging ibot dayong paslak na sad ibot na sad balin-balhin magud siya. Mo na nga ako sang gilimpyuhan, salamat sa Ginoo nga na okay ra gyud no. Salamat kay sa Ginoo sa iyang pag-uban sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Medyo murag ni Iko maggamay. Mayong gabi, mayong pagiguban. Dalaygon ng Dios nga paday magpanalangin kanimo kanakong tanan. Mayong pagiguban ilabi na sa atong mga kigsunan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 101.3. Kung musinggit mo awit kanimo Ginoo, tungod kay maayo ka man sa kinabuhi ko, gusto kong mupakpapuki ay kamot. Mayong gabi, mayong pagiguban ilabi na sa ato ang mga listeners sa ato ang FM station diha sa sitio Tubod og lang Brother Moses ug ni Brother Pedro og mayong pagiguban ni Brother Julius diha sitio Linao. Gusto kong sayaw mo dai kanimo
mo Ginoo, tungod kay giluwas nimo ang kinabuhi ko. Gusto kong mulok sumudagan padulong kanimo. Kay giluwas mo. Mayong pagiguban sa tanang nakasuot na sa itong programa, ilabi na ni Duna Daquiado Tabuada o ni Nurse Boyan. Maayong gabi. Ayaw ka man sa kinabuhi. Maayong gabi ni Sister Gina Kamahalan o Nurim Ilaw Ganyulon. Maayong gabi Pastor o ni Chong PG Gatab. Maayong gabi Pastor. From Imelda Sambuanga Sibugay, God bless you more. Giluwas mo. Kay giluwas mo ang Mayong pagiguban ni Melissa Rizalda Arnelia. Mayong gabi Pastor Gideon. God bless and your family. Sinorim Ilaw Ganyolon, mayong pagiguban og ni GPC Santiago. Matod pa, good evening Pastor og sa tanang naminaw karon nga programa. Salamat Pastor Gideon nga naa ka pirmi nga mag-live sa pulong sa Ginoo. God bless ka natong tanan Pastor og sa imong pamilya. Shout out ko sa duha nako ka mga anak nga si King og Idones Santiago og nga unta ang Ginoo magauban sa ilang tagsa-tagsa ka work. Salamat Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo siyang pagtubag sa tong mga hangyo. Si Sister Duna Daquiado Tabuada, maayong gabi Pastor uban sa tanan na naminaw karon og sa imong pamilya. Nakapaminaw gyud kami sa pulong sa Ginoo. Request kog kanta Pastor Pinitik. adlaw nga musubang, sayaw sa kalipay og musinggit ang tanan. Kay si Jesus kanato nagaubang. Atong Tagalog pagtagad ang request diri mga kigsuonan nga awit makalangit Pinitik. To sa ning pangitaon diri kung ato ba ning ako sa ning tan-aw no kaning awit makalangit Pinitik. Ihantag kalipay ang atong pagbangutan. Human sa kagabhikon may adlaw nga Okay, ani ara ang imong request Sister Duna. sa kalipay. Awit makalangit Pinitik. Mayong pagiguban ni Ate LV Elsa de Villaras. Mayong gabi ninyo diha sa TLB o sa imong mga anak. Marag naabot na manauli na ba? Si Esther Pasa, mayong gabi Pastor Gideon. Request ko kanta Ayaw Pagduha-duha. Salamat. Sige. Doon na pa'y mga nag-message diri. Wala na ako mabasa mga kaiksonan. Kay maulagi ni kung mapislit na ako ning akong monitor, dili na ako mabasa ang tanan. Pero akong itry no, diri sa ato ang monitor. Pikas nga monitor ako ning tan-awon. Ngalan mo, kalipay kong ibago. Pinitik luhat ko, ihalal ko kanimo. Ako tan-awon kung okay ba diri. Mabasa ba nako tanan ang tanan nga mga naghatod diri mensahe. Ang panahon, O Diyos, wala ka magtapos ka sa tanang Mayong pakiguban. Okay, ubay-ubay na gyud ay nag-message diri. Si Ana Zamora, good evening Pastor, watching from Butuan City. Si Nini Daza, maayong gabi ninyo diha Sister Nini. Si Maria Presente, good evening Pastor Gideon. Salamat Lord sa pag-uban sa tibok adlaw. Dalaygon ka sa walay katapusan. Amen. Ang Dios gyud nimo nag-uban nato. Si April and Gadios o si Gina Kamahalan, salamat kayo sa imong pag-share. O si Brother Emilio Cabugos o si Gina Kamahalan, matod pa maayong gabi Pastor Gideon o sa tibok mong pamilya. Maayong gabi ni Sister Nars Boyan o si Glory Doniner Fortuna. Maayong gabi Pastor Gideon o sa tanang nagtanaw karon. Mayong pagiguban ni Esther Pasa. Mayong gabi Pastor Gideon, request ko kanta Ayaw Pagduha-duha. Si Noel Cadilina Leones, maayong gabi Pastor og sa tanang naglantaw sa imong live nga nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko, request kanta Gimingaw Ako.
O si Gina Kamahalan song kanimo lang. Ang inyong mga ipang-request karon mga kigsunan murag dili na gyud nako matagaan og pagtagad tungod kay ang atong oras alas 8:19 na masa kagabion. Mayong gabi ni Juan Cortez. Salamat pastor kay nakapaminaw. Napod mi diri sa dayuan. Sige, si Hosea Noel Tudlas, maayong gabi pastor, live ka karon diri sa Shiny FM 101.3 Alcantara, Cebu. Salamat kaayo pastor John Relki Tudlas uban sa ni Hosea Noel Tudlas. Si Bernardino Hinilaso, maayong gabi diha pastor ug sa tanan nato nga mga igsoon diha kang Kristo. Mayong gabi may pakiguban sa tanang mga listeners sa 101.3 nga nano kadiha sa Alcantara, Cebu. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga makugihon og madinasigon diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang gideklara sa Ginoo nga ihagayong panalanginan katong mga nagtahod og nagtuman sa ihang mga pagtulungan. Niligid mahimong kawang ang mga mensahe kung atong ikinabuhi kay kini gamahanan. Diha sa Deuteronomio 28 mga kigsonan 1 hangtod sa 14 imong yung makitaan ang saad sa Dios puno gyud panalangin. Mayong gabi may pagiguban ni Mars Mohilio Kapasilan. Mayong gabi pastor watching from Sagay City. Request kog song Adto Ta sa Langit. Mga iragay ko pasensya mga kigsonan nga dunay mga awit yun nga dili nako matagan og pagtagad. Si Joanna Casano Torres, maayong gabi pastor, request song Ako Anak Ginikanan. Sige. Si Jewel Corisima, maayong gabi diha pastor. Gideon watching from Gango, Sami City. Si Joan Cortez, pastor, greet ko sila ni Brad GC og Tandag City na minaw sila karon. Wato na ta mga kigsuonan, tiwason lang nako nigbasa ang inyong mga mensahe. Ako ra ning ipahipit dire. Ako ra ning tago-taguan dire mga kigsuonan para ako ra ning mabasa kung doon na pay oras suman sa mga pulong sa Dios nga ato pagkarong hisgutan. Ato ta sa paghisgot sa mga pulong sa Ginoo nga diha gisulat sa unang Juan kapitulo 2 versikulo 18 ta magsugod mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Sige ako sa ning sit upon diri ang ato ang sunata para maoy mo hatag pod og timbang sa ato ang panag-uban nga dili pud ta mingaw. Okay. Palihog ablihi inyong Biblia manaaman sa di papel or kaha manaaman sa inyohang cellphone. Ang akong gigamit ang Biblia nga naa sa cellphone. Okay. Ang mayong balita Biblia pero dili na ni siya ma-download karon kay dili na ni nato makitaan sa mga Play Store o sa mga downloader kining maayong balita Biblia. Ang akong gihimo ani mao na lang ang pag-share it. Share to by share it. Muna nga kon siya kanang dili gid siya mapasa kung dili pinagi sa share it. Ako nagtuo nga naa mo'y Biblia og ablihi diha sa kapitulo 2 sa unang Juan versikulo 18. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo ug karon ani ana ang daghang mga kaaway ni Kristo busa masiguro nato nga duol na gayod ang katapusan. Mibulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila karon aron mailhan gayod nga sila dili kauban nato. Apan kamo gidihugan niya nga balaan, nasayod kamong tanan sa kamatuoran.
Gisulatan ko kamo dili tungod kay wala kamo masayod sa kamatuoran, kundili tungod kay nasayod kamo niini og nahibalo nga walay bakak nga magikan sa kamatuoran. Karon kinsa man ang mga bakakon, ang mga bakakon mao katong nag-ingon nga si Jesus dili mao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo kay gisalikway man niya ang amahan ug anak. Kay ang nagsalikway sa anak nagsalikway usab sa amahan, ug ang midawat sa anak midawat usab sa amahan. Busa ampingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan. Kay kon inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing, ang nadungog ninyo magpabilin kamo kanunay diha sa anak ug sa amahan. Og ang gisaad ni Kristo kanato mao ang kinabuhing dayon. Gisulatan ko kamong mahitungod ni adtong buot mo pahisalaag kaninyo, apan gidihugan kamo ni Kristo sa ihang espiritu, samtang ang iyang espiritu ana kaninyo, wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo, kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang, og matuod ang iyang itudlo kaninyo busa sunda, og ang itudlo sa espiritu kaninyo, og magpabilin kamo diha kang Kristo. Busa mga anak, pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsalig og dili maulaw nga mo atubang kaniya sa iya unyang pag-abot. Nasayod kamo nga si Kristo matarong, busa angay ninyong hibaluan nga ang tanan nga magbuhat sa matarong anak sa Dios. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, og ang Dios magpanalangin sa matag usa. Dinhi gipahinumduman na usab kita sa Dios pinaagi sa sulat ni Apostol Juan mahitungod sa gitawag katapusan. Dinhi giklaro mga igsuon nga naanatas katapusan. Usas mga ilhanan nga gipaabot o gipahinumdum sa Dios sa atong pagpangalagad kaniya, nga samtang naghulat kita sa pag-abot ni Ginoong Hesus, ang paghisgot sa mga mensahe mahitungod sa katapusan ni ana sa atong panahon karon, ug mauna ni ang atong panahon. Kay usas mga ilhanan nga nagpakita nga naanatas katapusan, manggawas na ang mga anti-Christ, mga kaaway ni Kristo, o gipasabot sa Dios kanimo kanako kung unsaon pag-ila sa mga kaaway ni Kristo. O dunay daghan kaayo natong linawon dinhi, pwede ra gyud kaayo mong mo padala og mga pangutana diri sa atong programa, og ako rang monitoron ang inyohang mga mensahe kung doon na manggali mga pangutana mahitungod sa mga pulong nga ato karong gibasa. Ang uluhan gyud sa mao nga mensahe gikan sa 18 hangtod sa 29 dinhi gihatag gyud ang gitawag uluhan nga maog gyoy gisentro o gihisgutan ni ining maong mga bersikulo, ang mga kaaway ni Kristo. So dinhi giklaro dili lang usa ka mga kaaway, kundi daghan ang mga kaaway, daghang mga anti-Christ, ug supak mahitungod sa mga pagtulunan ni Kristo. Duna ra gyud koy linawon mga kaigsunan, sa dili pa nako tagaan og pagtagad ang gihisgutan kining katapusan o kining kahimtang unsaon nato pag-ila sa mga kaaway ni Kristo. Kanang giingon dinhi sa 20 city, ingon dinhi nga apan gidihugan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu, samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo, wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo, kay ang inyong espiritu kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang, og matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa sunda ang itudlo sa espiritu kaninyo, og pabilin kamo diha kang Kristo. Kini maong mga bersikulo, daghan nga mga pundok o grupo o kaha mga tao na hisalaag tungod sa dili mao ang ilang pagsabot niini. Tungod kay dili mao ang ilahang pagsabot, nahisalaag sila.
kini ako gyuning nahimamat kining mga klase nga mga tao nga nahisalaag sa ilahang pagsabot ni ini maong bersikulo og ila kining gigamit. Og tungod ni ini ako silang nakita nga sa ilahang grupo walay magtutudlo nila. Walay gitawag leader or walay pastor. Wa gyud sila'y pastor. Ang ilang gibuhat matag Domingo magtapok ra sila, mag-abot ra sila, pero wala sila giilang pastor, wala sila giilang leader. Ang ilang gibuhat mga igsuon, magdaig ra sila diha anang orasaha, unya ang matag usa nila musulti. Unya sa dihang musulti sila, naay gitawag pagpadayag kuno sa balang espiritu. Og mauna kuno ang pagbisita sa balang espiritu kung naay mga musulti taliwala sa ilang tigom. Unya naagyo na sila'y mga speaking in tongues, na sila'y pagsulti sa lain-laing mga pinulungan, pero wala sila'y pastor o wala sila'y leader, ni wala sila'y magtutudlo. Ang ilahang gihimo mga kigsunan, magtigom ra sila sa usa ka dapit o usa ka lugar nga magkahiusa sila nga maghulat kung kinsay musulti kay mauna kunotoy pagsultis balang espiritu. Og ilan ning gigamit nga bersikulo nga pagpamatuod nga insakto ang ilang gihimo. Og sayop tong mga simbahan nga dunay pastor, sayop to nga mga ilahang gituhan nga sayop tong mga tigumanan, mga simbahan nga dunay magtutudlo. Kay ilan ning gisabot mga kigsunan nga samtang kuno nga naanatas katapusang mga adlaw, wala na kuno magkinahanglan og laing mga magtutudlo. Ang giingon dinhi kanang gisulat dinhi ni Apostol Juan mga kigsunan nga niingon dinhi og wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo. Ang buot ipasabot dinhi kana bitawng wala na ka magkinahanglan og laing teaching gawa sa gitudlo sa Biblia, gawa sa gitudlo sa Dios nga naa sa Biblia. Bisan kinsa nga magatudlo nga magpakita nga naa niya ang Dios, naa niya ang balaang espiritu, kung ang iyang gitudlo sukwahi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, sukwahi sa mga pagtulunan sa Dios, dili sila mao'y atong gikinahanglan. Ang atong gikinahanglan mga mensahe nga gikan sa Dios, mga pagtulunan og mga pulong gikan ni Jesus Christ nga itudlo sa iyang mga alagad, sa iyang mga pinadala, sa iyang mga pinili. Si Jesus miingon, dili kamo ang nagpili kaninyo kanako. Ako ang nagpili kaninyo aron kamo manglakaw. Dunay gipili ang Dios o gitagaan niya gasa sa wala pa siya mukayab. Ang uban gihimo niyang mga apostoles, mga propeta, mga evangelist, mga pastor o mga magtutudlo. Kining lima kinahanglan magtudlo sila, magwali sila sa hingpit nga mensahe gikan sa Dios. Ug ang hingpit nga mensahe nga gikan sa Dios mga kaigsunan, gikan ra gyud sa Biblia. Mao nay buti pasabot ni Apostol Juan nga wala na ta magkinahanglan og lain pang teaching, wala na ta magkinahanglan og lain pang mga pagtulunan nga dili nato makaplagan sa balang kasulatan. Kay ang mga mensahe nga naas balaang kasulatan puno gayud kinis kamatuoran ug lamdag kinis balang espiritu sa mga kaigsuuna nato nga nahiuna nato nga ni submitar sa tingog sa Dios. Mga taong gilamdagan sa Espiritu Santo nga nagsulat ni ining maong mga mensahe. Ang atong panahon karon, kung sa imuhang pagpangalagad nagani mo wali nimo, nagani mo tudlo nimo nga dili gani makaplagan sa Biblia, dili na mao'y imong gikinahanglan. Kay lain na nga espiritu, lain na nga magtutudlo. Mo nagiingon dinhi wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo
kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang og matuod ang ihang itudlo kaninyo. Busa sunda ang itudlo sa espiritu kaninyo og pabilin kamo diha kang Kristo. Hinumduman nato mga kigsunan, ang balang espiritu mutudlo siya nga dili sukwahi sa Biblia. Mutudlo siya sumala sa gisulat sa Biblia. Diha sa Juan Kapitulo 14 versikulo 26, si Jesus miingon, siya nga mao ang balang espiritu makig-uban kaninyo, nga magpahinumdum magatudlo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Sa ato ang pagpuyo sa kalibutan, di nag-alagad ta sa amahan nga nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Timan naanata sa katapusang mga panahon. Diin nang gawas na ang mga kaaway ni Kristo. O gipaila sa Dios pinaagi sa sulat ni Juan ang mga kahimtang kinaiya sa mga tinuod nga kaaway ni Kristo. So ato ning ilailahon para dili ta mga igsuon mahiapil, dili ta makig-abin. Dinhi giklaro mga kigsuonan ang mga kaaway ni Kristo. Una, diha sa versikulo 22, karon kinsa man ang mga bakakon mao katong nag-ingon nga si Hesus dili mao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo kay gisalikway man niya ang amahan ug ang anak. So diha giklaro mga kaigsunan, kung dunay magwali nato or sa inyohang paghulat ni Jesus Christ, doon na gani muwali mga kaigsunan, musangyaw mahitungod sa kaluwasan, mahitungod sa Dios, mahitungod sa paglaom. Igsuon ko sa Ginoo, kung dili gani sila mudawat nga si Hesus dili Kristo mga kaigsunan, dili gani sila mudawat nga si Hesus mao ang Kristo, sila ang mga kaaway ni Kristo. Mauni ang mga ilhanan nga giklaro sa sulat ni Apostol Juan. Siya ang kaaway ni Kristo. Mga tao nga miingon nga si Hesus dili mao ang Kristo. Unya, naanatas atong panahon. Naanatas panahon nga gitawag katapusan. Kay daghan ang kaayong mga grupo, mga relihiyon o religion mga kigsunan o mga simbahan, mga organisasyon nga dili mudawat nga si Hesus mao ang Kristo. Alang nila si Hesus tao, alang nila si Hesus propeta. Dili lang ta maghisgot kung kinsa ning mga tawhana, unsay ngalan sa ilahang grupo. Kung ikaw ug ako, bisan asa ka, manaa man ka sa Pilipinas, magawas man ka sa Pilipinas, timan yun eh. Kung naay muwali nimo nga dili nga dili na gani Kristo si Hesus, alang nila tao lang si Jesus, alang nila dili Dios si Jesus, dili siya mao Kristo, igsuon ko sa Ginoo, mauni sila ang mga kaaway sa atong Ginoo Kristo. So sa may atong buhaton, kung kaaway sila, atong ilayo ang atong kaugalingon og dili nato ihatag ang panahon para nila. Para ang gisaad sa Dios nga ikaw ug ako mahimong bulahan, ato gayon ng padulngan. Timan si David miingon siya sa iyang sulat diha sa Salmo 1:1, bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa mga dautan, sa teaching sa mga dautan, sa mga wali sa mga dautan. Ang mga teaching, mga wali, mga tambag sa dautan, sukwahi gyud kanunay sa balaang kasulatan. So saon man nato pag ila nga sukwahi sa balaang kasulatan kung ikaw ug ako di magtagad sa Biblia.
Mao nang mintras sayo pa ug doon na pay panahon sa pagtagad ni ini, doon na pay panahon sa pamalandong, sa pagtuon, pagbasa, sa pagkat-on mga kaigsunan, dili nato kini sayangon. Ayaw sayanga ang gihatag sa Dios nga higayon nga makakat-on ka sa Biblia, masayod ka sa mga pulong sa Dios nga nas Biblia. Ayaw gayud usiki. Kay nganong daghang mga tao may salaag, malimbungan, manglimbong sila o niya malimbungan di ay sad tungod kay walay kahibalos Biblia. Daghan kayo mga tao nga nagtuo pero walay kahibalo sa pulong sa Dios. Ngano man, walay pagpakabana, walay pagtagad, wala sila'y panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Bisan sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, ako moingon gyud ko nga agrita sawa pata mga lagad sa Ginoo. Wa gitay panahon bisan gani sa Biblia. Ang problema kung nangalagad ta onya mas taas tag panahon sa cellphone kaysa Biblia, or mas taas tag panahon sa mga video, mga gipang-upload diha sa nagalalain nga mga vlogger, onya wala tay gisusi, wala tay gitipigan nga mga mensahe sa Dios. Ang Dios nagdasig kanato karon aron dili gid kita mailad, aron dili kita mahimong kaabin sa mga anti-Christ, sa mga kaaway ni Kristo. Igsuon ko sa Ginoo, usa nga angay natong buhaton mao ni, ayaw usiki ang panahon higayon nga gihatagan kas Ginoo nga makatuon kas Biblia. Unsaon man aron makakaton kas Biblia, kanang dili na ka maminaw og mga wali, mga teaching, kay wa na ka magkinahanglan og laing magtutudlo kay naanay balang espiritu. Sayop sad na, usapod na sa mga hinungdan nganong daghan kayong mga taong nasaag. Kay naay mga grupo mga kaigsuonan nga wala sila'y pastor, wala sila'y leaders, wala sila'y kumbaga nangulo nila. Dunay mga organisasyon nga mag-abot ra sila sa usa ka oras, usa ka lugar nga diin nag-abot sila, nagsabot sila maunang orasaha nga mao na ilang tapok, unya mag-awit sila, unya na gani musulti, mauna kuno toy tingog sa Dios, tingog sa balag espiritu. Dili man na mao. Ang gipakita sa Biblia, dunay pastor, dunay propeta, dunay apostoles, dunay mga ebanghelista, dunay magtutudlo. Sila ang gigasahan sa atong Ginoong Hesukristo para ang tao nga Kristohanon maandam, masangkap sa Kristohanong buhat. Bisan sa akong kinabuhi, kung wala pa'y na master sa akong kinabuhi, wala pa'y naghago nga nagwali, nagtudlo ug nagampo sa Dios para nako, dili maalay ng akong kinabuhi. Kining akong kinabuhi resulta ni sa mga sakripisyo sa mga tao nga nahiuna nako sa pag-alagad sa atong Ginoo. Munang moingon kong bless kaayo ang kinabuhi sa tao nga dunay pastor nga gipadala ang Ginoo. Bulahan kay ka. Bulahan kay ko nga dunay pastor ang akong kinabuhi. Dunay tigampo sa amahan para sa akong kadasig, para sa akong protection, kay bless kayo ka nga dunay mag-aampo. Muna kung dunay nag-ampo para nimo, ayaw sad ihikaw ang imong panahon. Buhata usab kini pag-ampo usab sa Ginoo para sa uban. So diha giklaro mga kaigsuonan nga ang mga kaaway ni Kristo dili maugyod og teaching ni Jesus Christ. Grabe na sa opposite. Kung doon naman gani ipaila nila nga Kristo nga dili si Jesus Christ, mga anti-Christ na sila. Mga kaaway na sila ni Kristo. Kay ang Biblia nagsulti,
walay laing Kristo si Jesus Christ. Mao bitaw ng Hesus Kristo, Jesus Christ. Wala na laing Kristo. Ang na tao, ang namatay, nabanhaw, og amikayap, og wa na lain si Jesus. Wa na laing Kristo. Pag duna gani mga tao nga moingong mopaila nga sila'y Kristo, mao ni Kristo, nga dili ngalan si Jesus Christ, ayaw kamo paminaw niini. Ayaw mo paminaw. Usa sa mga pamaagi, mga kaigsunan, nga angay gyud nga buhaton nato nga mga Kristohanon aron dili ta makig-abin sa mga teaching sa mga antichrist. Una, ipadayon ang pagpatudlo sa pulong sa Dios. Ipadayon ang pagpatudlo kay mao nay sugo ni Jesus Christ sa iyang mga tinun-an. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himua ang tanang tao nga akong mga tinun-an. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Mao na nga kung duna may mga pastor nga mopaila sa imong kinabuhi o kaha magwawali, mapropita man, maapostolis man, timan bisag maghimo pa silag milagro sa imong atubangan, pag ang ilang teaching sila na gani Kristo, dili na gani si Jesus Christ mo'y Kristo, ang uban mo ingon nga ang Espiritu ni Jesus Christ na aniya, mga ilad na siya. Og timan paingon ta sa grabe nga sitwasyon. But ipasabot, lisod na kaayo ang pagpadayon kung ikaw nga nangalagad kulang kag kahibalo sa Biblia. Kay nga naman, basig madala kas milagro. Ayaw tuguti nga sa imong pagpangalagad o pagdesisyon nga musunod ka ni Jesus Christ, ayaw tuguti nga wa kay kahibalo sa mga teaching ni Jesus. Kay kung wa kay kahibalo sa mga teaching ni Jesus, wala tay kahibalo mahitungod sa mga mensahe ni Jesus, dali kang mailad, dali kang malimbungan. Mao bitaw na nga daghang may salaag, daghang malimbungan, daghan nga mailad kay kulang kasagaran, no? Kasagaran. Kulang kaayo ang tao og pagkat-on sa Biblia. Pero mayon ko nga, bless kayo ka nga gidasig ta karon sa Ginoo, nga dili nato sayangon ang panahon nga gihatag sa Dios aron magkat-on ta sa Biblia. Ug ayaw gyud tuohi nga giingon sa mga tao nga gigamit pod sa Antichrist nga ang Biblia makabuang. Ang Biblia sinulat lag tao, dili angay tuhan kay tao ray gasulat. Onya, sa may gusto nila, itik mo'y musulat, unggoy mo'y musulat para ilang tuuhan. Wala nila mapamalandong tungod kay tao ang nagsulat para na sa tao. Mao na nga daghan kayong mga pulong nga kung dili ka mamalandong o dili ka magbantay, mailad ka. Daghan kayong mga tao nga si Jesus Christ nagsulti nga daghan kayong mga tao nga may decision sa pag-alagad pero dili makapadayon. Hinumdumi sa upat ka klase nga yuta, usaray nagpabilin, ang tulo puro pukan. Pareho silang may desisyon nga mituo gani gipakita pa ni Jesus, malipayon sila nga nakadungog sa pulong sa Dios. Malipayon, grabe ang ilang kadasig. Pero wala sila makalahutay. Kay nga naman, ni-entertain sila sa mga bakak nga mga teaching. Bisan ikaw,
kung sa imong pagkakristohanon kulang kay kag kahibalos Biblia, malagmit dunay mga teaching nga moabot sa imong kinabuhi mo uyon-uyon ra ka. Pero mauni timan gigamit ko sa Ginoo para sultihan ka. Kung naa man ka nimuwali nimo nga sukwahi gyud sa Biblia, sukwahi sa doktrina ni Jesus Christ, sa teaching ni Jesus Christ, sa napulo ka mga pagtulunan ni Jesus Christ, mga anti-Christ na sila. Daghan kayrong mga Kristohanon nga nagpaka-Kristohanon nga mituo kuno ni Jesus Christ, pero ang ilang gi-teaching dili teaching ni Jesus Christ. Mao na nga gisiguro gyud na ni Jesus Christ nga dili gyud tanang magtawag kanako Ginoo-Ginoo di makasulod sa kingharian sa langit. Himo silang milagro, naghimo sila og katingalahan, gipagawas pa nila ang demonyo, pagawas pa nila ang mga yawa, nagwali sila sa mga mensahe apan wala magkinabuhi niini. Muna nga ang advice o pagdasig o pagtudlo sa atong Ginoong Hesukristo, una, samtang may panahon pa, ayaw usiki, ayaw ibaylo ang pagbasag Biblia, sa pagkat-on sa Biblia, sa pagtuon sa mga pulong sa Dios nga nas Biblia. Ayaw ni ibaylo sa mga butang nga way ikahatag, walay kanabitang wa kay makuha. Ang imong makuha problema lang. Una ko mga pagdasig, mga igsuon, ayaw usiki ang oras, adlaw, simana, bulan, tuig sa imong kinabuhi. Paningkamuti nga sa imong pagpangalagad, daghan ka ikag mga mensahe ni Kristo, daghan kang mga nakatunan nga mga doktrina ni Jesus Christ kung unsaon aron ang tao maluwas. Barugan nato mga kaigsuonan ang mga mensahe sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa bersikulo 19, mibulag ka nato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato apan namiya sila aron mailhan gayod nga sila dili kauban. Unya kining mga bersikulo gigamit po nis mga anti-Christ. Kay kining mga anti-Christ, mga kigsunan timan muangko na sila nga sila'y nagtuo ni Jesus. Sila mo ay tinuod nga naay Kristo. Pero timan ang tinuod nga naa ni Kristo Jesus, ang giingon dinhi dili mga bakakon, kundili mga balaan. Bersikulo 19, pag-abot sa bersikulo 20, apan kamo gidihugan niya nga balaan, busan na sayod kamong tanan sa kamaturan. Usas sa mga ilhanan nga wala ka malimbungi, wala ka mailad, o wala ka mo simpatiya sa mga anti-Kristo, makita nimo mismo sa imong kinabuhi ang mensahe sa pagkabalaan. Pero kung sa imong pagkakristohanon moangkong ka nga Kristohanon ka, naa si Jesus sa imong kinabuhi, o niya ang imong kasing-kasing imong nauna, sukwahi kayo sa mensahe sa pagkabalaan. Mga igsuon, delikado ang imong pagtuo. Ang tinuod nga naa kang Kristo, nga sigurado gud siya nga makasulod sa gingharian sa Dios sa katapusan sa kalibutan, katong nagkinabuhing balaan. Maunay atong paningkamutan sa atong pagkakristohanon, paningkamutan nato ang pagkinabuhing balaan. Timan kining pagkinabuhing balaan o pagkinabuhi nga
dunay pakigdait, require ni siya para makakita ta kanunay sa Dios. Makakita ta kanunay sa iyang mga buhat. Makailata sa iyang mga buhat. Manang ingon ang Biblia, mga kigsunan, paningkamuti ang pagkinabuhing balaan. Pagkinabuhi nga dunay pakigdait. Kay ikaw ug ako mato dinhi gidihugan kita sa balaan. Apan kamo gidihugan niya nga balaan, busan na side kamo tanan sa kamatuoran. So mailhan nato mga kaigsunan ang tinuod nga tao nga naas pagkabalaan. Kung ikaw mo angkon nga balaan, nasayod gyud ka unsay kamatuoran. Makaila ka, makadetermine ka. Makaila gyud ka. Nasayod ka unsay kamatuoran. Way lain nga nagdalas kamatuoran, walay lain nga naghatod sa mensahe kamatuoran, si Jesus Christ. Pero bantayanan kayo ang atong panahon karon mga kaigsunan, kay ngano man gipasidan-an ang manggutan ni Jesus Christ kadaghan pud lagi magdala sa iyang ngalan. Pero dili ta gyud angay magduha-duha ni mabalaka, kay ngano man makaila man ta sa punuan pinaagis bunga. Timan ini, ikaw ug ako gitudluan ta unsaon pag-ila sa tao nga dunay Kristo. Dili makit-an maila sa karotula. Dili ni makit-an ni maila matugkad nimo sa ihang present nga pagsimba, kundili makit-an nimo na diha sa iyang pamilya. Kung giunsa niya pagdumala ng iyang pamilya. Pinaka-worst mga kigsunan mao ni, kung ikaw usa ka magtotoo, timan nini ha, kung ikaw usa ka magtotoo, di gani ka kabalong mo atiman sa imong pamilya, pariho ra kas mga taong dili magtotoo. O gani mas worse pa gani kuno ka kaysa mga taong way pagtuo. Mao gyud nay kiklaro sa unang Timoteo kapitulo 5, ato ning tagaag pagtagad. Unang sulat ni Pablo sa unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 8. Ang dili mag-atiman sa iyang mga parente, labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuo og mas dautan pa kaysa dili magtotoo. No, ato nang klarohon, ang dili mag-atiman or sa lain nga mga pulong, di kaantigong mo atiman sa ihang kaugalingong panimalay. But ipasabot kitang mga Kristohanon, dapat gikinahanglan nga kaantigot ang mo atiman. Og ang Biblia nagtudlo gyud sa matag usa nato kung unsao nato pag-atiman ang Pinoy-anan. Kung maghisgot tag Pinoy-anan mga kaigsunan, naa gyud ng mama, naa ng papa, naa ang mga anak, naay bana, naay asawa. Unya giklaro gyud sa Biblia kung unsay makapahimuot sa Dios sa mga buhat sa usag-usa. Ang hanay nga gipakita sa Biblia nga gisulat ni Apostol Pablo diha sa Epeso, ang bana ulo sa asawa, ang asawa maoy musabmitar sa bana. Pero daghan kayo kung mga Kristohanon, ang asawa yaw-yawan kayo kay sa bana. Ang asawa kusog manunglo sa bana, o niya adto sa simbahan perting muhilak. Kung naamoy pamilya diha nga ang asawa mura pag lupig pay bana, kusog kayo mo yaw-yaw, kay mao man ay dili kantigong mo atiman.
Ang tao nga tinuod nga kaantigong mo atiman, nagsubay sa balaang kasulatan. Like example, mga bana, kaming bana, ang amo ang katungdanan, pag-atiman sa among asawa. Ug sa among pag-atiman, ang giingon sa Biblia, kami mo adjust. Ingon si Pedro, mga bana, sabta ang inyong asawa. Sabta ang kahuyangon sa inyong asawa. Pero wala magpasabot nga kamo asawa nga giingon sa Biblia na ay kahuyangon, tunglohon na lang ninyo ang inyong bana. Doon ay nangutanan nako mga kigsonan. Unya ingon siya nga, pastor, i-discuss unya ng asawa nga kusog ay manunglos bana. Mga igsoon, nihangyo gitawon ang atong mga igsoon nga naay asawa nga kusog mo sampit o Ginoo, pero kusog pud kayong manunglos bana. Timan pag Kristohanon ka, di gani kakabalong mo atiman sa imong pamnimalay, sa imong pamilya. Buti pasabot, ikaw nga bana, dapat kantigo kang mo atiman sa asawa. Kantigo kang mo amuma. Ang giingon diha, kantigo kang mo pangga. Sa bisan unsang sitwasyon, mga bana, higugmaan ninyo inyong asawa. Ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan. Unya ingon ang mensahe sa Dios pinagi kang Pablo, kamong mga asawa, tahura ninyo ang inyong bana. Kumusta naman sa inyong pagkaasawa? Kamu ba'y ning tahod sa inyong bana, or ang bana mo'y ning tahod ninyo kay hadlok matunglo, kay naay asawa, matud pa nga akong nadawat nga mensahe, kusog kaayong manunglo. Unya, kung kusog kang manunglo, inig-atubang nimo ana sa hukmanan sa Dios, basig mo gawas na imong mata sa kalisang, kay dad-o na ka ditos linaw nga kalayo. Timan ang unsay imong gipamulong, ikaw ang muani ni ana. Si Jesus miingon, hukman ka sumalas imong mga pulong, hukman ka sumalas imong mga buhat. Kay nganong hukman man ta sumalas atong pulong? Kay unsa gani ang migawas sa atong baba, maunay mihari sa atong kasing-kasing. Munang mga igsoon, ako mga pagdasig mao ni, ang pagtuon sa Biblia o pag-apply ni ini, dako kayo ning makatabang sa atong pagpabili ni Kristo. Kung unsay gitudlo sa Biblia alang sa mga bana, sama nako, buhaton nato uban sa pagpaningkamot o pagpangayog tabang kanunay sa Dios. Unsa may mensahe sa Dios alang sa mga asawa, ang giingon diha, sundan ninyo ang inyong tahura ninyo ang inyong bana. Kumusta man mo mga babae nga naibana? Kamu ba'y ning tahod sa inyong bana, or kamunay gitahod sa inyong bana? Klaro kayo ang giingon sa Biblia mga kigsonan diha sa Epeso kapitulo 5. Na giingon dinhi mga kigsonan, gikan sa uno pagkinabuhi diha sa kahayag, unya pag-abot sa 22, tungod kang Kristo pag tinahuray kamo. Kay mao man ay tinuod nga pag-atiman sa pamilya. Nya timan ang dili gani kaantigong mo atiman sa iyang Pinoy-anan, sa iyang pamilya, nagsalikway sa iyang pagtuo, mas dautan pa kay sa dili magtutuo. Kung buot ipasabot, worse pa ka sa mga taong walay pagtuo. Mga asawa, tahura og sundan ninyo
ang inyong bana sa mga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, og si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Nya diris 25, mga bana higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan, ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. So muni ang hanay kaayo nga pag-atiman sa panimalay. Kung mauni sundon sa matag membro sa panimalay, mabless ang mga tao nga makakita ninyo. Bisan ang mga tao nga dili magtotoo, mapanalanginan sila kung ang inyong panimalay maghari ang respeto. Nya munay atong giklaro dinhi mga kigsunan, kay ang gisiguro gayon sa ato karong pagkinabuhi mao nga dili ta makig-abin sa mga taong misukol og misupil ni Kristo, mga kaaway ni Kristo. Usas mga ilhanan, ang giingon dinhi mga kigsunan ni Apostol Juan, mga balaan. So klaro kaayo nga dili lang sa huna-huna, dili lang sa biste, kundi mga igsuon diha mismo sa ato ang pagpuyo, diha sa ato ang kinabuhi. Miingon dinhi mga kaigsunan sa unang Juan kapitulo 2 versikulo 20, versikulo 20. Apan kamo gidihugan niya nga balaan, busa na sayod kamong tanan sa kamatuoran. Munay siguro na to nga nasayod gyud tas kamatuoran, kay ang tinuod kung nasayod tas kamatuoran, kabalo gyud tas mga mensahe nga dili gikan sa Dios ug mga mensahe nga gikan sa kaaway. Kabalo ta. Unya gisulatan ko kamo dili tungod kay wala kamo masayod sa kamatuoran, kun dili tungod kay nasayod kamo niini og nahibalo nga walay bakak nga magagikan sa kamatuoran. Kung naaga ni tao nga magsangyaw, magwali, mahitungod sa kamatuoran, unya bakakon kayo sa iyang pamilya, bakakon kayo sa iyang isigkatao, wala niya ang kamatuoran. Muna nga ingon dinhi tanawa, mao ni usas angay natong eksaminon karon, atong susihon sa ato ang kaugalingon. Sa 24 ingon dinhi, busa ampingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog, sikat pa sa sinugdan. Kay kun inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa anak og sa amahan. Naunsa man ang mga mensahe mga kaigsunan nga atong nakatunan nga dili gayud nato pwedeng kalimtan. Mga mensahe mga kaigsunan nga kanunay natong hinumduman nga siguruhon gyud nato naa pa ba kini sa atong kasing-kasing. Kining mga mensahe mga igsuon kos Ginoo, mga mensahe nga matud pa dinhi kinahanglan nga atong hinumduman. Ingon dinhi nga busa ampingi gayud ninyo ang mga mensahe nga inyong nadungog. Unsa may mga mensahe nga atong nadungog? Sikat sa atong pagsugod sa atong pagpangalagad kang Kristo. Ang pagkatao ni Jesus o ang pagka-Dios ni Jesus. Dapat dili na to natugutan nga ilisan. Sa atong pagka-Kristohanon mao ni, si Jesus 100% tao. At the same time, 100% siya nga Dios. Og baunay dapat dili gyud nato tugutan nga mapulihan og laing mensahe. Maunay angay natong tipigan sa atong kasing-kasing nga
nga duna tay Hesus nga anak sa Dios. Siya mianhi na tao og mipuyo og naghimog milagro. Na tao, namatay, gilubong, ug nabanhaw. Wala siya magpabiling patay. Makadungog siya, makakita siya, makabati siya, ug labaw sa tanan. Sa tanang panahon, makahimo siya sa pagtabang kanimo. Makahimo siya sa pakig-uban kanimo. So munay mga mensahe nga dili na to angay wadon, nga dunay na tao, dunay namatay, gilubong, nabanhaw, way lain si Jesus Christ. Ang mensahe sa iyang kamatayon, ang mensahe sa iyang pagkabanhaw, nga si Jesus namatay para dili na ta magpuyo sa sala. Nabanhaw siya aron ikaw ug ako makabaton og kinabuhing walay katapusan. Mao nay mga mensahe nga dili gayud nato kalimtan og matag karon og unya ato ning eksaminan kung naapabanis atong kasing-kasing. Kung do na may muwali mga kaigsunan nga sukwahi ni ining unang mga mensahe, ayaw dawata kay kaaway sila ni Kristo. Timan ikaw ang gipakamatyan, ako ang gipakamatyan ni Jesus Christ. Wala siya magpabilin sa kamatayon. Human sa tulo ka adlaw, tulo ka gabi, gibanhaw siya ug nakikita sa mga apostoles ug sa iyang mga tinunan para pagsiguro nga wa siya magpabilin sa kamatayon. Nabanhaw siya. Gani gipakita pag yun niya ang iyang mga tinunan nga mikayab sa salangit para ang mensahe sa pagkabanhaw imong tipigan. O niya, mga mensahe nga ngay natong tipigan, ang Dios nagtudlo sa paghigugma. Ang Dios nagtudlo sa pagkinabuhing balaan. Ang Dios nagtudlo sa pagkinabuhing hingpit. Doon na tay hingpit nga pagtuo, hingpit nga paglaom, hingpit nga paghigugma. Maunay mga mensahe nga angay natong tipigan. Dapat magpabilin ta. Kini mga mensahe dapat magpabilin ni sa atong kinabuhi. Kay kung magpabilin ni, ang gisiguro nga maoy mahitabo sa atong kinabuhi, magpabilin ta sa anak o sa amahan. Mo na miingon si Jesus, kung kamo magpabilin ka nako, magpabilin kamo sa akong mga pagtulunan, dili gid kamo mapukan. Di ta mapukan mga kaigsunan. Muna giingon dinhi sa 25, og ang gisaad ni Kristo kanato mao ang kinabuhing dayon. Ang mga tao nga nagtuo og Dios nga makadawat sa kinabuhing dayon, mga tao nga nagtipig sa unang mga mensahe nga naay na tao, naay namatay, gilubong, nabanhaw og mikayab sa langit. Dapat maunay mga mensahe nga dili nato kalimtan og dili nato tugutan nga kini maislan. Muna ang kapila dinhi pahinumduman mga kigsunan nga sulat di si Apostol Juan, gisulatan ko kamo mahitungod ni adtong buot mo pasalaag kaninyo. Apan gidihugan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu samtang ang espiritu ana kaninyo, wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo. Ang buti pasabot, wa na ta magkinahanglan og laing teachings gawas sa mga teaching ni Jesus Christ. Ang pangutana ba, seryoso lang. Tinuod ba nagkinabuhi ta sa teaching ni Jesus Christ? Siguro mo ingon, yes Pastor Gideon. Kung madunggan lang ta mo, siguro mo ingon mo nga, yes Pastor Gideon. O niya, mo ingon ko nga, waka mo magpuyo-puyo diha. Wala ka mo mangabit. Di mo man yung mga teaching ni Jesus Christ. Wala ka mo maghatag nga gipadayag pa, gibandilyo pa, gipanugid pa.
Nagpuasa ba mo sa paagi sa mga teaching ni Jesus Christ nga walay bisan kinsa nga nasayon, gawas lamang samahan? Daghan kayrong mga Kristohanon ang kung magpuasa ipa-pre-request pa. Pastor, mag-pre-request ko, pastor, kay sunod ugma, pastor, magpuasa ko niya, taas-taas ra ba akong puasa? I-pray ko, pastor. Daghan kayong mga nakakaton sa gitawag hypocrite og nangandoy ang Dios nga dili na mo'y atong makatunan. Timan nga sa imong pakiguban sa minsay sa kamatuoran ang gikinahanglan mao ni susihon nato tong kasing-kasing kung tinuod ba nga naatas kamatuoran. Si Jesus Christ maong kamatuoran, ang iyang mga teaching puno gyud sa kamatuoran. Mao na nga kung ikaw ug ako gustong mahimong tinun-an, si Jesus doon na gi-require. Doon na requirements. Dili gi-require. Doon na requirements. Doon na gi-require nga requirements. Mateo 16:24. Mateo 16:24, ako raning basahon. Ingon din hanapon na sa Lucas 9:23. Ingon din ang Mateo 16:24. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinunan, kinahanglang dili siya magtuman sa iyang kaugalingon, magpasan siya, pasano niya ang iyang cross ug mosunod kanako. Diha pa lang sa Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7, maunay ato ang eksaminon kung naabatay na katunan mahitungod sa pagtulunan ni Jesus, mahitungod sa balaod, pagtulunan mahitungod sa kasuko. Nakakatun ba ta mahitungod sa pagtulunan sa pagpanapaw? Kay mao man ay mga tao nga naas kamatuoran, dili mga anti-Christ. Pagtulunan mahitungod sa panaad, pagtulunan mahitungod sa panimalos, pagtulunan mahitungod sa buhat sa kaluoy, pagtulunan mahitungod sa pagampo, pagtulunan mahitungod sa pagpuasa. Kanang tanan mga kaigsuonan, kanang napulo ka mga pagtulunan nga gibili ni Jesus Christ, maunay angay natong ibutang sa atong kasing-kasing ug dili nato tugutan nga kini mailisan. Munang kung kung Kristohanon ka, uyon-uyon ra kag panapaw diha, kay ang kaluwasan pagtuo ra, dili na maoy kamatuoran, dili na mensahe sa kamatuoran, mensahe na sa kaulang, mensahe na sa kaulang, dili na mensahe ni Jesus Christ. Bantayanan kayo kay kinahanglan ampingan nato ang mga mensahe nga nadungog nato sikat pa sa sinugdanan sa atong pagpangalagad. Di ba? Nindot kayong balikan mga kigsunan katong sinugdanan sa atong pagpangalagad katong ning dawat nga ginulsula nato atong mga kalapasan, mga kapakyasan, mga kasalanan ug mihilak pagyud ta nga wa gyud kabutangan. Nakasuway mo ana? Ako kapila ko kasuway nga bakho gyud ko di simbahan. Suginlan ko kamo asa ko nagbakho kanang simbahan sa Daro, Dumaguete. Gikan mi sa Valencia ni apil kong convention 3 days. Batanon pa ko. Unya last night namo ngipahigayon ang maong service diha sa Daro. Patay na ang nagdumala sa panahon nga diha ko kana bitawng ni surrender sa tanan.
Diha sa Daro Dumaguete dunay Assemblies of God sa una, karon dili na assembly. Diha ko kanang midangoy-ngoy pag-ayong. Bakho ko pag-ayong. Kabalo ko nga kadaghanan nato nakasuway ana, dapat nakasuway ta ana. Kanang nakasuway dili lang nakasuway, nakasinati, nakaagi ana. Di gyud ko kapugong sa ako ang gibati. Di gyud ko kapugong. Hilak na hilak gyud ko. Bakho na bakho gyud ko. Daw bura dunay ni gakos na ko nga mura og dili na ko gyud ma-control nga hilak na hilak gyud ko. Gi-release gyud nako ang tanan. Kabalo mo mga igsoon, dito nagsugod ang tawag sa Dios o kinabuhi. Nindot bitaw kay nang makahilak ka tungod sa mensahe sa Dios. Dili tungod sa problema. Dili tungod sa kalisod. Kay kung muhilak ka tungod sa problema kalisod, nagpakita nga luya ka, weak ka, pildero ka. Pero kung mihilak ka diha sa mensahe sa Dios, sa presensya sa Dios, nagpasabot nga gibless sa Ginoo imong kasing-kasing. Muna nga mga igsoon, di na ko malimtan ang gihimo sa Dios sa akong kinabuhi. Daghang higayon nga o daghang mga lugar o dapit, dili lang kay kausa, makadaghan nga gipahilak ko sa Ginoo diha siyang presensya, diha sa iyahang mensahe, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Nya ingon din apan gidihugan na kamo sa espiritu ni Kristo, samtang ang espiritu anak ninyo wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo. Kini baro gini siya. Ang buot ipasabot ni ini, wa na ka magkinahanglan og laing teaching. Kung doon na may mga teaching nga okay ra ng puyo-puyo, okay ra ng kabit-kabit, dili na teaching ni Jesus Christ. Dili na teaching sa Holy Spirit. Anti-Christ na siya. Munang walay Kristohanong nangabit. Kung doon na may Kristohanong nangabit, gitawag na ni Jesus Christ danghag. Makasulod ba naglangit? Dili. Ang ako gyon nga tinguha mga kigsunan kabalo ba mo, kana gyud makasulod kog langit. Wa nay lain. Kining pagtagbo sa Ginoo sa mga buluhaton, diin gisalig gipial sa Ginoo sa akong pagpangalagad kaniya. Kung imuhang tan-awon ang gisulti ni Jesus, mga kapinran ni, ang pinaka number 1 nga gitinguha nako nga makapuyo ko sa langit, makapuyo ko sa gisaan ni Jesus, bagong langit, bagong yuta. Kung nagtinguha ko ani, gitinguha nako dili lamang akong kaugalingon nga makapuyo dito, kundili ang akong asawa, ang akong mga anak, kundili ang akong mga kaigsuonan, kamo nga akong mga igsuon sa Ginoo. Muna nga ganina nakuyawan ko basig dili na mo tingog ang mauno, kay mauno may ako gigamit nga sound card kay naasay quality. Salamat sa Ginoo kay ang iyahang paslakanan akong gilimpyuhan, pagbalik na kog paslak ni tingog ra. Muna nga nalit ko pagsugod alas 8 kapina nakasugod diri sa tong programa. 28 niingon, busa mga anak, pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsalig ug dili maulaw nga mo atubang kaniya sa iya unyang pag-abot. Nasayod kamo nga si Kristo matarong, busa angay ninyong hibaluan nga ang tanan nga magbuhat sa matarong anak sa Dios. Mo nang ingon diha sa unahan sa Juan kapitulo 3 mga kigsunan, kon ang anak ang tao nga moingon nga anak sa Dios nya po sige nagbuhat og daotan, dili anak sa Dios, anak sa yawa.
Naaman siguro na Kapitulo 3 sa unang Juan, nya bersikulo 6, kay mga anak man ni sa Dios ang gihisgutan din he. O niya, bersikulo 6, ingon din he, timan ini ha, Biblia gyud ning atong gitunan dire. Wala ko magwali sa mga pulong nga dili gikas Biblia. Ikatulong Juan, unang Juan Kapitulo 3, 6, busa ang tanan nga anak kang Kristo dili na magpakasala. Apan ang magpadayon sa pagpakasala wala pa makakita o makaila kaniya. Versikulo 7, mga anak, ayaw kamo palimbong. Ang nagbuhat sa matarong sa makang Kristo. Ang magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa. Kay ang yawa nagpakasala man sukad pasag pagayod sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Dios maong paguba sa mga buhat sa yawa. Mao bitaw nang ang mensahe ni Jesus, iya gyud nang dugmokon ang mga mensahe nga dili makaayo sa tao. Kung Kristohanon o giya kas Ginoo, dapat wala nimo barugi ang mensahe nga dili mao. Buti pasabot, insakto kaayo tong gihimo ni Sister Gingging nga may desisyon siya nga bulagan gyud niya ang iyang kapuyo kay dili tinuod niyang bana. Nagpuyo siya og usa ka bulag kapindire para maandam niya ang ihang kinabuhi sa pag-atubang sa mga buluhaton ingon nga Kristohanon. Kay doon naman gyud tay buluhaton. Ang atong buluhaton mga kigsuonan, mao ang pag-share sa pulong sa Dios ngadto sa uban. Nya dili man maayo nga mo share tas pulong nga wala nato makit-i sa atong kaugalingon, wala nato ma-apply. Muna mo yung kung sakto kayo ang gingon decision ni Sister Gingging. And I pray sa mga na ay puyo-puyo diha katong labi na ay kabit-kabit. Samtang dili pa ulay ang tanan. Ayaw mo padalaan ng pagbati nga tawhanon nga maluoy kunuhay, mawili kunuhay, nahadlok nga ingnon munay Kristohanon, ilad na siya nga panghuna-una. Kung tinuod ka nga nangandoy langit, barugi nga panglangit ka. Muna nga ingon din he, versikulo 10, ang kalainan sa mga anak sa Dios og sa mga anak sa yawa mao kini: ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang katao dili anak sa Dios. Onya, unsa man ang gugma? Ang tinuod nga gugma mutudlos minsayes Ginoo. Dili kay mo uyon si minsayes dautan. Ato ning tipigan gini mao mensahe. Ang tinuod nga naay Kristo ug wala makig-abin sa mga anti-Kristo, una sa tanan nagkinabuhing balaan. Ikaduha, nagkinabuhi sa mga teaching ni Jesus Christ, sa mga pagtulon ni Jesus Christ. Ikatulo, nagkinabuhing matarong. Walay bikil ang pagpuyo sa mga kinabuhis mga matarong. Mao gyud ay mga kinabuhis sa mga matarong, dili kay mag-uyon-uyon sa mga taong mga bisyoso. Timan dunay mga warning ang Dios sa Biblia. Nag-ingon ang mensahe sa Dios nga nas Biblia pinaagi sa mga apostoles. Ingon diha, kung lisod maluwas ang mga matarong, unsa pa ka ang mga makasala. Unsa pa ka ang wala mo ila.
wala magtipig sa mga mensahe sa Dios. Muna akong mga pagdasig mao ni. Ako nagtuo nga kinigikan sa Ginoo. Gidasig ti ka sa pagtuon kanunay sa Biblia. Speaking about pagtuon, dapat dunay nagtudlo nimo. Ayaw sunda ang teaching sa mga antikristo nga moingon sila nga wala na'y magtutudlo. Ang giingon sa Biblia, di na ta magkinahanglag laing magtutudlo. Yes, tinuod na di ta magkinahanglag laing magtutudlo. Ang buot ipasabot diha, di na ta magkinahanglan og laing nga mga teaching gawa sa mga teaching ni Jesus Christ. Pero wala magpasabot nga kung tinuod nga doon na kay Kristo, wa magpasabot ang Biblia nga wa na kay pastor, wala na kay magtutudlo. Kay maunay gibilin ni Jesus nga mga gasa. Ang uban gihimo niyang mga apostolis, mga propeta, mga ebanghelista, mga pastor, mga magtutudlo. Sila maoy gitagaan sa Dios og buluhaton aron pagtudlo, pag-andam sa mga tao alang si Kristohanong pagpangalagan. Unang bless kayo ka kung dunay tao nga gipadala ang Dios sa imuha nga magtudlo kanimo. Kung doon na manggali kay magtutudlo, higugmaa, tahura, at timana kaysa imong pagbuhat ni ini. Gibuhat ni mo ni Kristo ug sa panahon nga kuhaon ka, excited kang makig-uban niya. Pero kung doon ay mga magtutudlo nga gipadala sa Dios sa imuha, maghari-hari ka sa mga taong magtudlo sa imuha. Mura kag si Abiram, mura kag si Datan nga ni rebuilde ni Moses. Unsay nahitabo ni Abiram ni Datan diha sa Kronikas, Numeros 16. Unsay nahitabo ni Kura, Datan og Abiram, gilamoy sila yuta. Unya nakadani pag yun sila og 250 ka mga inilang pangulo sa mga Israelita. Grabe ka influencer ning mga tawhana. Muna nga kung naa kay magtutudlo, usa sa ako ang ik-advise mo ni, dapat willing kang maminaw apan ayaw tuguti nga madali-dalion ka sa pagtubag. Ang taong maalamon, hilumon, dili daling motubag. Before siya mosulti, iya ning gipamalandungan pagayo. Mo nang dunay mga mensahe matud pa, may pay dili magsaba kaysa magsaba. Daghang sulti, daghang sayo. Mo na nga dapat kung doon na kay magtutudlo nga gibutang gihatag sa Dios imong ginabuhi, mo ni akong advice, ati mana paminawa sunda. Mo na niingon si Pablo doon na say mga tips unsaon nato pagsunod. Si Pablo miingon sa unang Korinto 11:1, sunda ko ninyo, ingon nga ako nagsunod ni Jesus Christ. Buti pasabot, kung naay nagtudlo nimo, siguruha nga naswito kas mga pagtulunan ni Kristo. Kay base og naay magtutudlo diha, wa di ay magsunod ni Jesus. Unsaon po nimo pagkasiguro nga nagsunod ni Jesus Christ kung wa kay kalibutan sa mga pagtulunan ni Jesus Christ? Mao na nga sa ato nga programa gidasig yun ta. Gidasig ka mga kaigsunan sa pagkat-on sa mga mensahis Ginoo. Ako sang lion ang inyong mga request, doon na to'y mga request kaganina mga kaigsunan. Ako sa ning lion kung unsa tong mga mensahe kung naat ba to'y nasib na ko diri, ayaw pagduha-duha. Ako sa ning pangitaon diri mga kaigsunan, ang awit makalangit nga ayaw pagduha-duha.
Sige, ako ni nga tagaan og pagtagad diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanato nini maong mga awit. Ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi, kung unsa ang padulngan sa imong kapalaran. Si Jesus mo Gikan ni Divina Daitol, yes pastor, ako na-invite lang sa Love of Christ International Ministry sa Placer Masbati, og dito nagsugod ako na lang nabantayan nga perti na nakong hilak og isurrender nako ang tanan. Pag hinulsol na adi ay to 16 years old pa ako mao nga dalaygon ang Dios. Wow, no, salamat kaayo ni Divina Daitol nga wa gid siya malimot sa iyang nasinatian. Ang buluhaton sa midawat sa pag-share sa pulong sa Dios. Okay, no, si Inday Dorlin ingkabutin say matut pa amin makadungog aning wali nga wa jud hunong kada Domingo, sige rag simba, sige ra pod pakasala kay kuno individual ra ang kaluwasan. Pertigong looya inana ang teaching. Mo nang giklaro ra gyud nato dire mga kigsunan. Mo attracts ko gamay mga kigsunan para ako mabasa ang ubang mga mensahe. Gikan ni Chunix Pabrakel. Mayong gabi pastor. Alang di ay sa mga tigsunod sa atong programang pulong mo kinabuhi ko. Ako kamong gihangyo kung doon na mo'y mga mensahe, ayaw lang dito sa messenger sa programa na to nga ang pulong mo kinabuhi ko kay dili kay nako na ma-open. Adtura message o hatod og mga mensahe dito sa akong account Gideon Candelario. O kaha, take sa ako ang number 0932-638-4134. Gikan New Edgar sumampong request kong kanta na saan na kay ako kung wala ka. Salamat kaayo brother New Edgar, ang Diyos magapanalangin. Ako ni nga siya nga andamo no kining inyong request sa maning nasaan na kaya ako. Sige, ako ni nga tagaan og pagtagan. Kini may kasulbaran sa unahan, unya mapulihan sa panahon nga malipayon. Kung si Jesus ang imong pahariyon, subaya lang padayon Gikan ni ang dag-anan hapit na makupta. Ni Hosea Noel Tudlas, maglisod pod og tahod ang asawa sa ilang bana kay padlungon ang bana. Ang imong Muna nga atong gisgutan nga ang mga bana sad magkinabuhi sa mensahe ni Kristo subay ug sibo gayud sa mga pagtulunan nga nas Biblia. Si Marites hinon na og ang bana pastor nga dili mo antigong motabang sa ihang asawa lang ang nagbuhi sa pamilya unya nasakit ang asawa unsa ang may tawag ana. Og ang bana pastor nga dili mo antigo motabang sa ihang asawa unya ang asawa ray kuan ang tawag ana tapulan nga bana. Amo bitaw ng kanang mga batan-o nato mga kaigsunan, kitay mo giya, kitay mo agak nga dili gyud basta-basta mangitag bana. Kami pong mga lalaki katong mga batan-on gipahinumduman gyud nga dili pod basta-basta mangita og buotang asawa. Una nga ang mga batan-on nga mga dalaga, mga ulitaw, kitang mga ginikanan karon dili ta magpaulahi, dili kay mabuntis na moingon mao ginigihatag sa Ginoo saon taman. Unya og magkalisod pasanginlan na pod nga ngano gihatag man pud Ginoo nga problemado day kay utok. Mao na nga kitang mga ginikanan
responsibilidad nato ang pag-agak sa atong mga kabatanunan. Ato silang tudluan kung kinsay angay pangasawon, kinsay angay pamanhon. Dili kay ato ra pud silang pasagdan unya itugyan-tugyan kuno natos Ginoo nya wa ta himong lakang. Kita biyay gipilan sa Ginoo sa atong mga kabataan. Kita biyay gipilan sa Ginoo gihatagan sa kinabuhi sa mga kabatanunan. So ato na silang tudluan og panguluhan. Dili kay ato lang pasagdan kunuhay ato pong gitugyas Ginoong ilang kinabuhi pangasawa bitaw tapulan. Mo na nga mga ginikanan, responsibilidad nato ang pagpahinumdom sa atong mga kabatanunan kung kinsay angay nilang pamanhon o kinsay angay nilang pangasawon. Si Janet Sabala Lopez, hello, good evening Pastor, watching from Pampanga. Si Gad Sabala, good evening. Si Imelda Balandan, salamat Pastor sa pulong sa Dios. Og mga bata, grabe masupilon sa mga magulang. Akong nakita ana sa pagdumala ra gyud kay ako ang gipakita gyud nako sa atong programa. Akong mga anak, among mga anak, amo gyud gipanguluhan nga magbasa sila Biblia. Ni ako gyung makitaan nga ako mga anak naagyud sila'y kana bitaw kalahian sa ubang mga anak nga wala gyud panguluhi basag Biblia. Si Inday Dorlin Incabo Tinsay, Pastor kining wali nga sa Mateo 6:33 nga unaha ang gingharian sa langit. Bisag pangan ka sa imong bana o pugngan ka sa imong bana nga mosimba, unahon jud ang Ginoo. Tama ba ka na nga wali Pastor? Iampo sa Ginoo nga maukig yun ang imuhang bana. Ni wala lagi walay dili hatag sa Ginoo. Si Osia Noel Tudlas irresponsable. Okay. Si Emilin Valiser mahusay. Maayong gabi sa tanan, labi na nimo Pastor Gideon o sa imong pamilya. Si Noel Cadilina Leones, Pastor, pa-advise ko nimo Pastor, kabahin sa ako ang asawa Pastor, kay kabahin sa among pagsimba Pastor. Ako Pastor na ako sa Tabernacle Christian Fellowship Church, iya jud ko dadon sa UCCP Pastor. Okay ra ba na Pastor? Di gyud na okay. Kinahanglan mag-uban yun mo sa usa ka simbahan. Di yun na okay. Ang okay nga kuyog yug ka sa simbahan nga way laing gitudlo ang Biblia. Mas mayo ingna ang imong asawa, ako may imong bana na amang ko sa Biblia na kinabuhi mo ko sa pulong sa Dios. Kuyog ta. Unya dada ang imuhang asawa sa mga pag-ampo. Dili kay magbirhanay mo sa inyohang relihiyon o pagtulunan. Timan nga ang tao nga dunay Ginoo, ang asawa nga dunay Ginoo, musabmitar gyud nas pana. Pailob lang og ipadayon ang pag-ampos Ginoo. Kunya mag-ampo ko sa Ginoo para ninyo, para ang imong asawa mukuyog na sa simbahan diin ka gidalas Ginoo. Si Nanilin Salcido Lanzarote, good evening Pastor Gideon, watching from Himamaylan, Negros Occidental. Si Ruel Delville, maayong gabi, maayong pakiguban, good evening nimo diha Pastor Gideon, og labi na sa nagsubay ni ining buluhaton sa Ginoo. Okay Paps Jilon Garcis, ay salamat kaayo, no? Maayong gabi, maayong pakiguban, dalaygon ang Dios sa matagusan nato ka kinabuhi. Matod pag yun dire, Matias Sato, ingon dinhi nga maayong gabi Pastor Gideon og sa tibok nimong pamilya, dalaygon ang Dios. Si Cherelmi Plabiner, maayong gabi ninyong tanan. Sige, doon na pag yung mga bagong messages nga niabot ako ning tagaan og pagtagaan. Si
Duna Dakyado Tabuada, salamat kayo sa Ginoo Pastor. Kanindot jud sa mensahe. Praise God. Ni Pastor Elsie Candelario, maayong gabi sa tanan listeners and followers sa Inipim 101.3. Si Glory Dunainer Fortuna, maayong gabi Pastor Gideon, salamat kay nakapaminaw na pud ko sa pulong sa buhing Dios. Salamat kaayo sa Ginoo sa imuhang kinabuhi Pastor, dalaygon ang Ginoo. Si Benicio Lozada, salamat sa pulong sa Ginoo Pastor. God bless. Good evening everyone. Good evening po Pastor and family watching from Saudi. Pag-open ako sa messenger sa atong programang pulong mo kinabuhi ko, murag nag-chat ka dito sister o niya kining nag-message diri from Saudi, dili man gud nako mabasa ang imong ngalan. Murag naka-reply ko ganina or wala, pero akong hangyo no alang sa mga followers, listeners, kung doon na mo'y mga mensahe, ayaw lang dito i-message sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko, kung dili dito ra i-message sa ako ang account Gideon Candelario. Divina Daitol matod pa. Amen. Salamat kaayo Pastor sa mga pulong sa Ginoo, dugang pagdasig among sa Ginoo, dugang pagdasig sa among pagtuo kang Kristo Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you. Si Noel Cadilina Aliones, salamat kaayo Pastor sa pag-advise. You're welcome. Ang Diyos mag-bless kaninyo. Si Brian Alin Alitipad, maayong gabi Pastor, watching diri sa Las Navas Prosperidad Agusan del Sur. Dapatilia og Astos family. Mayong gabi ni GPC Santiago, si Edith Lumanda, maayong gabi Pastor. Gideon Candelario watching from Carmen, Davao del Norte. Si Melda Balandan, salamat Pastor sa pulong sa Ginoo. God bless. Opo, ako po yon Pastor. Nag-add ako sa iyo, paki-confirm na lang po. Salamat Pastor. Sige, ako nang i-confirm, pero kung pananglitan puno pa, dili gyud nako ma-confirm. Daghan pa kaayo ang nag-friend, nag-add friend ako mura og 400 kapin, apan kay nilapas naman og 5,000 ka mga friend ako sa Facebook, pero mag-update siguro ang Facebook kay naay mga nag-add friend niya ako ang i-confirm, mudawat pa man, pero naay mga panahon nga di na pud mudawat, puno na pud kuno. Salamat kayo sa inyohang pag-add friend, pero kung dili na ko ma-confirm, ay lang pud mo og kadismaya, ay lang mo kaguol kay napuno gyud na. Ako lang advice, i-follow lang ang ako ang page or ang ako ang account Gideon Candelario. Si Judith Rojo, maayong gabi Pastor, watching Marobo, Surigao Sor, dalaygon ang Ginoo. Ingon diri ang winalihan ba sa leader Pastor ni Inday Dorlin Incabo, matod pa ang winalihan ba sa leader Pastor gina example nga bisan dili ka pa simbahon sa imo bana, unahon jud kuno Ginoo. Tama ba na winalihan sa leader bisag dili pa simbahon sa bana, unahon jud ang Ginoo? Kung unahon na nimo ang Ginoo, respetuhi imong bana. Mao nay tinuod nga unahon na tong Ginoo. Ang unahon na to ang Ginoo, sundo na to ang iyang mga mensahe. Usahay manggod kanang pulong nga unahon na to ang Ginoo, usahay ana ang panabot dili mao. Ang pag-ingon nga unahon na to ang Ginoo, dili ang ato ang gusto maoy masunod, dili ang ato ang kanang ato ang pagbati maoy sundon. Ang mensahe ni Jesus Christ, unsa may mensahe ni Jesus Christ? Asawa, tahura, sunda ang imong bana. Pero doon ay giingon dito, sama nga ang bana nagsunod ni Jesus Christ. Pero muna, niingon po ang mga diskusyon ni Apostol Pablo, kamong mga asawa nga nakapamanag dili Kristohanon, ayaw mo kaguol kay katong mga bana nga dili Kristohanon, kay nahiusa mo, idawat po to sa Ginoo. Pero wala magpasabot nga imo na lang puntong pasagdan o paundayunan, gidawat raman da ito sa Ginoo, bahala magbisyo to. No, dad-ato sa imo mga pag-ampo. Kung ikaw asawa nga nahimong Kristohanon, timan ang imong pag-ampo bililhon at tubangan sa Dios. Importante mo nang ayaw sayangi o ayaw kawanga, pangayuha sa Ginoo,
uban ang pagpailog ug pagpaubos aron makalahutay ka sa pag-ampog pangaliupos Ginoo nga ang imong bana mabago. Timan wala imposible dihas mga pag-ampo kay ang Ginoo mutubag gayon na sa atong mga hangin. Okay lang po Pastor, messenger na lang salamat kaayo. Dili gyud ako mabasa ang imong kuan. Sige lang, mag-ila-ila ra niya ta dito sa ako ang account. Si Girlie Salvia Pigalan, salamat Pastor sa mga mensahe sa Ginoo nga imong gipaambit kanamo. Maka-bless gyud dalaygon ang Dios sa kanunay. Oras alas 9:49 na sa kagabion. Og salamat kaayo sa Dios sa iyahang mga pulog mga mensahe. Sunod na to nga hisgutan moadto na ta sa sunod nga kapitulo sa unang Juan kapitulo 3 na ta. Mga anak sa Dios. Mao ni ato ang sundon o tun-an sunod natong panag-uban. Dalaygon ng Dios magapanalangin sa tanan nga nag-share niini maong programa. Ako nagtuo nga ang Dios dunay pinasayng pabor panalangin nga giandam kanimo. Magampo ta sa dili pa ko manamilit. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom. Dios nga mao'y nakigsulti kanamo sa among panag-uban sa imong mga mensahe. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat sa kadaugan, kalampusan ug sa kaalab kahibalo nga imong gibutang sa among kasing-kasing. Nga diin amo kining magamit sa padayon namong pagpakigbisog sa pagpangandam sa imong pag-abot. Amahan Dios nga makagagahom, salamat sa mga pagtulunan nga diin imong gipahinumdum kanamo mga mensahe nga amo karong nasayran. Og salamat Lord sa mga pahimangno, mga pasidaan og sa mga pagtulunan nga among nabatunan. Padayon mo kaming giblas. Dili lamang sa pagpamati kundi sa pagbuhat ug pagkinabuhi nini. Sa amo karong pagpamahulay usab ug sa pagpamahulay sa imong katawhan nga naa sa nagkalaing mga lugar, nagkalaing mga nasod, among gipangayo karon amahan ang imong pagproteksyon kanila, ang imong pag-uban kanila, ang imong pag-atiman kanila. Salamat o Dios nga imong giablihan kanunay ang imong trono aron sa pag-atiman o pagpanalangin o pagtagbo sa tanan nga giginahanglan sa akong mga kaigsuonan. Nasayod kami sa imong mga saad ug nasayod kami sa imong mga pamaagi aron ang mga saad nga imong gibilin sa Biblia amo gayong masinatian. Busa amahan, among gipangayo nga dili lamang kutob sa pagpaminaw o pagpamati ang matag usa hinuon sa pagkinabuhi niini, kay nasayod kami nga sa panahon nga among ikinabuhi ang imong mga pulong makakita gayud kami sa resulta niini. Busa tabangi kami nga dili lamang kutob sa pagpaminaw kundi sa pag-apply niining tanan. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag kalampusang kadaugan ug panalangin kanamo sa among pakig-uban nining programa. Padayon kang nagtagbo sa pangalan ni Hesus. Among itugyan kanimo ang among kinabuhi ug ang mga pagdaig, mga pagpasalamat, dungog himaya amahan alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat kaayo sa Ginoo sa kadaugag kalampusan ug sa tanang mga listeners sa 101.3 Shine FM Alcantara. God bless kaninyong tanan ug sa atong mga kigsunan nga nagsunod sa ato ang programa pinaagi sa FM Station 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. I declare blessing in Jesus name. O kanatong tanan nga nakasunod even sa FM station sa Oroquita, sa FM station sa Tanhay, Negros Oriental, I declare blessing in Jesus name. O kanatong tanan nga nakasunod og malipayon nga nangalagad sa Dios pinaagi sa tong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko Facebook live account, I declare blessing. Kininyo igsuon Pastor Gideon Moingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Salamat sa kalinaw gipaam.
pagdaing mag-aawit kanimo Amahan Jesus. Magahalay mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,